Tere! Teresita! Bakon na! Mas timid yan na. Ano sa banggi? Sabi na mas utso gani. Sa banggi naman bakon. Desa si silong. Ang nang charger ang pangilabot. Desa si charger. Good morning, guys! Napamay gatas sa tuwag. Isod no? Good morning! January 6 na karon guys. O, namahaw mi dari. Kay, magtanda ko rin siyang buwak. Kay, murag, luwin na itong uban. Lagi, hapatukulan kay, na may buwak na di mo angay. Og sigawanan, mga lata man. Ganapay buwak na mo angay. Umawanan. Sumana yung i-segregate na anja. Ilain tong mga buwak na ganahan sa uwan. Ilain po tong di. Kaya sige, uwan, isilong sa laman. Napag, isang arisula! Ija! Ano ba napakita nila? Tiri pa, islog po di nga nag-agi ni mo. Ikaw naman din. Para ba ito? Ihi. Ay, naagi na! Para ba doon na maihip no? Ikaw din nag-ihi. Wak-wak mo labay na. Huwag pa pagbatod. Ako na may dagdabo. Hihi, magbubog ka. Wow, eh! Hihi ka, kita Wala ka. nang hihi. Di ba mo lang lagi sili Kayo, mangihi na po si mo na o inigbalik na sigdanan. Di na ako makatubalik. Mata na ko dahil. Hindi. Lakaw pa magladyo. Kadangag mo guys, na ining tingog lang ga, magamang limukon, kusog mo tingog, basta ibutang sludyo na no? Asin ko rin, sugo na tingog. Tingog siya. Kay, ugat to ibutang dito sa gawas, di man mo tingog kay, daghan may tao, mas stress siya, so amang gitaguan, there is ludyo ka nang wakadyo magagi-agi ba? Na? Sige, tingog. Dali, nagbaban ka na, Ter? Uy guys, nagaman ha, garin siyang mga buwak mo at tukuon dyan sa amara pang idaan. Kaya naaman dyan ang buwak na ito. Dagingnan ko rin nga paantuon ko nubasin o tagaan ko buwak. Kay, des ni Agi, birthday sa idang bana. Dya, dito man mi, kaya araman naman sipat-sipat sa buwak. Kaya arang uwawan mga dyan, kaya naghana magtao. Sabi mga badya mo, masyadong kaya hinari. Kaya na, si Tiri, si Pakis. Suguod baga dyan ko pakawat. Buwak niya. Na birthday ba mga ganita, nakakaon, taglitsun na mga awat pagkabuwak. Wa, mirad ito makapangadyo itong time ha. Kay, kananay, daghan lagi jagi asikasong bisita bata uwaw pagkadug ang mga bitahon dari nga sa kuwakan nga namay mga bisitang gipang asikaso. Asa pa man dag limokon. Parang iyaman si Janay. Nanawag siguro na buyab. Sa oras kayo hindi na Tanging si Roy mo tubag siya. Di nga na nang limokon magud guys kay magtingog na kay nanawag na siya og mga kaparintihan, mga limokon pud. Mao bitaw nang ilang dados lasang na kay pangkati. Kay mao manay langgam nga og makatingog gani ka sa kalimokon og tingog puso sa kalimokon magkita na sila mo na ilang dadun sa mga kananay mga ngaso nilas lasang ni abot sila sang kuha pa sila tagog nay na yan na asa nga ibutang di tapad sa isang limokon nga pangkati nigtingog dito ka man maglimokon kadakop sila langgam iniguli magbitbit na sila daghang langgam pero luoy ba japod. Pero kanay nga mga kay gituwaan man gipangga man. Asa ba kanay? Gipangga man pud pakaon na mo. Tambok lang gani nga mong limokon kay daghan may pakaon mga saging. Pero wa kay bawg yun sana nila pagdakop. Kay gidaram sa magwang dari, di man kami na nagdakop. Sa hang mga udzuan dito sa Gindul manay no. Anja. Murag gipadaray nga na. Namo na lang gipangga. Anja kuan man guys og mag-alaga ray ka og bird. Mingawon man pagkag imong buhian. Kay naana dito ka nagkatuwa ag saging, ngayon na. Maka mingawon ba? Nay, say ko rin ta profi nay. Abi mo kon man sa idali day kay nangita nimo diri mo good morning nimo. Ano ba ilis? Inawa pa ilis na mo pa buba. Ilis. Agli naman. Gisipon man lagi ka. Good morning lay pakita sa nila karon kay gimingaw ba sa sila nimo. Good morning guys. Dali. Good morning guys. Wa man gud ka kit Kani magud ka? Dala. Dago si Jakay na Parang ganyan puro mo man. kaya kung dyan ilis, kay hidan ko si Das. Kuwan, hidaanan kay gikan para to. Tapi dito dito. Wala na, ango-ango na. Ango-ango mo din, daan pas gamay pa. Sa gamay pa, matugla man sa lingkuranan, dyan upukawon, kay pabalihin na sigdan mo, ato nino sa abuhag, mangilog mo. Ano may itang pagkaitainan mo na, pautanas na na eh. Napigas ama na nomig blockbuster sa una kay Sanil 7. Naman to yung blockbuster.
Ja alas 11 naman ako dudurat suko ako kay fighter man juko kaadjog ka ng mga bilar-bilar ag silang duwas ang maguwang laki dudu na nga tuog na idahay nagpangihi. Wa pa ganay kabalisig na nangihi na silkuranan. Ja dire bali na. Di ba ko ya? Kuha man og galon-uga bubuan man sila nanay og isa ka galong tubig. Ano mo bukos buwa? Ingin man buwa man. Kagubot lagi may kahapit man sila nanay. Tatay makaligo kay sila nagtatay kay maglain magigda. Ay sala. Katong among bayan sa unang murag sakdanan. Magsintud. Ingan na. To sila nanay dag sila tira tos kinatas atos karakan. Karakan na dala pay sunog. Sunog. Aga ko kay di man magsilbi di kumudog ni nanay kay mangut-kuot mo ko susong nanay natong mga tay ma. Kuot pa nga na. Dito stere na to. Lamasling kuran ng lipak. Tanabi sa lida. Ja, ang lami ang salida, fokus mo nga dira yan na. Ito, Di, lahi pa ito ng lalay. Pirando po. Pagpukaw pa kay, sige naman ka. Ay, nga naman. Amamong naman dito, mas kusina nagkuha ka sa kagalong tubig. Mukbo pasigdaan na nila patay naman. Kaya kay, wa makuha itakob. Kaya nakuha, pag taga pagkaligo-ligo sila nanay. Namakadari. Mukbo ko buha. Mintaan na laman tos kaysas nangilo siya. Tinga malamig dali lagi sa kanila dito menos abuhan kay kung abuhan sa una kay lipak magamang sahog kana may abuhan ni nga na dito sa ilam sa abo na mga bunot kay amo laging save kay panghaling dito naman kamang-kamang na mas ilam tapos nung ngaksi na magbunot ngilo man yun man buang na stay ibes kay lagusong nanay wa na labas na imo latos kay na mo katawa na noon. Excuse me. Ano sa alcohol yan? Palihog yan. Nangilog ka pagbunot? Kaya ka, pala niya na sana. Wa ko, di ko ang bata, di ba na Iya ba? Sa bata-bata mangilong taguno. Dili ko mangilog bunot. Sila giring nay. Kay ngilngigan ko. Oh, may tubig sa una. May tubig ka, dagang tubig. Ang na tubig na tadaan sa una. Karon na ganinog tubig ning gamay. Sa unang panahon, sa nagkatagrabig tubig arang abundaha. Ato sa itong hose na to, datong agatang hose na to nga. Tubo na to, datong nga. Putaw. Kamu may mga ilo. Kaya tapuan mo nga. Tawa nagtubig. Hindi mangilog tubig. Uno, sa kalibangan, nagguba na sa kalibangan. Haligi, ilo. Nawa mo na kay tinagan man. Nay, ali na ko na nay. Wadyo ko mamututan na di ba katong kalibangan nay sa unang ilain. Aga man kalibangan sa guys, gilahi kay mong bay. Mula ka pamingan na morbag na pipad sa gamay, aga man kalibangan kay sa mas kawajan. Sa. Niabot ang panahon ba? Niabot ang panahon nga. Di ba natin kalibawa na may haligi? Alam mo kung kunot kalibang. Ipangak sa iyon, madayas mga turot na ilo. Inay, pagkaon na naging kantasan na siya nanay. Mga laki mo, asa ang mag-isikan. Oo, kapagkaon na mo. Mag-isig ka na pero. Nga na ba, dyan iktanaw na, sulit nas ilo. Nga na ba yung mga haligi naman eh? Sa ibali-bali. Uy, mga buot, mga bataa. Abon na kadug tubig, mga ilog. Sa, kawajan. Sige na mo. Ito. Oy, mamakas sa tagay sa musudan pinritong isdang kokot gamay. Ang malaki sa mga sasas, sila nagkabarili sa dudu. Tatay po. Diyan sa una guys, kung malibang mi guys, ito sa mga CR kay kanang mga hadlok mi, di pwede ko sa gabi na gabi ina, dala mi nagbagpanglin mig man eh. Kay panglig man eh, sige panglin, ang gawag ka mo, sige pukungit. Igit na ni guli. Guli pa. Duha, mystery tak ang tuan. CR kay, di naman magsilog kayo mo. Overtake naman. Nakakul ni Unay, sino ko gina? Bug mo ame, ato nga eh. Kay di man magsilog kayo nagdugan, magpurigit kay. Gaya man, nagkagkinaog man ni Jarong gawag kamot. Kaya mga kuragi baot. See you later, nasuko na siya na. Wala, nanudzo na. Hoy, ginawa ko tamangan. Ano ba naman nanudzo man? Okay guys, mga asami. Bye. Ayo! Di na mi guys, abot na mi.
Ang kauban, mga batos-batos. Sumayin uban-uban ni sila kay mga adyo siguro ning buwak. Hani may jung giban-uban. Ha? Hani jung giban-uban sumangil mo. Karabig buwak aran naghana from banda. Banda da mga kuan, mga gabi-gabi naghana. Wow, napay mayana. Klasik-klasik buwak kay bawa bakas mga nganda ni. Wow, amazing. Hala, arang lamian sa gabi-gabi ni mo. Araman sang lamia. Ay, dia guys nang lalay. Amo din isang ijaan guys, pero naan man mi nga na nga mangitawag og nung kay nanundog mapus mga silingan. Pero ijaan din naman igujuan. Hala, na mga klase-klaseng snake plant daghan. Nang narabi nang ngabanan kay mga adyo kuno. Oh, snake. Hi, snake plant. Snake plant. Snake plant. Tapaw, diskarte na. Diskarte na pangalo. Hala. Mga wow. Kariyaho, dublikaran ni nang. Lami si Jaba sa mapungpong na. Papalit ako rin busaha na. O may saha. Ano kumuta? Nang lalay, banta din yun ang kayong mawa ni. Nang si Tiri na suspect. Kaya rang angada ni Jaba. Hala, guwapo bitog daw no. Tanawan nito guys, oh. Hala, ka dyan dublikara. Dublikara kay Hedare. I love you yan. Kari, sa mga ata ni Nang. Ping. Lidi. Ano lagi ka? Plastic no. Tanawan no. Lahat po rin. Ano ba ito eh? Sa dublikara na lagi po. Kanang naran. Kani matungkuran is asaging. Sagaran. Ulay gilubong. Ulay ilubong. Okay, sabi rin na yung tonsis. Oy, na intonsis. Ako ingan eh. Kanon. Bitaw kaya ra kadyo kahimsag bagkuno na. Gabi. Nako ingani ng tambok na pagkadyo kudos kilid. Dali naman ni udak ko. Kari lami rin na Heart of Jesus. Nabuhay lang ingani ito. Sabay. Awala man na ninyo guys, oh. Tanawag buwak, oh. Ano may adto ka? Arang kalagmi bisag simple nga gabi-gabi pero arang kalagmi kadto tanon kara himsog gajor katambok hani man vitamins nini mo nang ascorbic acid. Hani may mga vitamin dani. Tubig ra. Tubig acid. Tubig acid. Why ihi? Kay man mo ba Lalay. Mani mo anso. Aliana da uban po yan. Panapo. Ha? Dwarf na. White Christmas na. Si Jangal. Katinga na sa uno daghan. Agning daddy ni si Marilita. Kay katong na di. Nanguan sa ditos kandihay katong. Na sinanay ra baday na na. Bato. Nagkana na yung sa una lagi. Gakaroon ni kong maring kanang labi lagi ni dwarf ng gabi-gabi. Taga Dahil iko ka na sa na- mag-enzo. Karon? Wala na uto. Wala ko kita yan Enjo. Di Napuunang kay katong nagpanday sa bahay namo. di adto ni gikan ni Marilita nagdasi sa ditos kandihay. Kay numdum ko ani. Diya ni Neza. Ang katinga na kay namatay man ba nga jo. Yeng nagagatay nga na napuo kay pagpanday sa bahay pang salib dyan sa mga kuan, dos puros. Tililian bag-o. Naman nag-igaho. Oh, daghan na di sa uli ah. Nakut, sumayag sige na magtudlo-tudlo. Ato ba didaho? Banda ko didaho. Ato patas banda ta. Matutas banda guys, tanawon nato pag banda ni nang lalay. Nawa man ito dari lami ante. Aron naghanas nagbuwak. Kami lami yun. Tunay dari lipstick. Agi arrange na. Aw lipstick. Tunay yung ikuan ba? Di ba nang lalay? Tayo yung na. Kato na nga do ta. Ano man? Agi balhin. Akini. Ano tag banda? Na guys, arang na isa oh. Palit ako na lang bit. Uy, arang lami manzud. Dala kay nay motor asa mo magkuha. Pero di. ko. Di nga naka. Panang na piyate mayor ko. Dani may imong kuwaon kani. Asaw. Kani ra imo ha kay. Kani mo aron makuan ka kay danga man ah. Tiaw. Na magkatawa jadi ra ba ni jaligrahan nang adula man nang kay muli irami. Ikaw ra lamay buhi nang sa katiri di mo rang liion na ni. Na. Kani terwa kay ngani ter nga gabi-gabi. Ha? Wa. May mga daga na. Daga na. Tumayo na. Hoy, ikaw banuban ka. Sumangga ka banuban ha. Banda. Uy, may ulit.
Matambok ni do ka pa na pining kwanto. Alaga siya. Ala. Hagi mo, Yor. Amay mo mayor. Tubok arang kalangi. Gikan naglanaw ni. Nah, jarte. Grabe, madyo kayo nakasudi na nga na may COVID. Dugay raman ni. Awa pa'y COVID to. Karara. Sa, ayaw, hay kay dako na daan. Madyo pikhan, dako na dagi dyan. Kaya masaglanaw. Mukha mo dali. Smile. Basta pa. Kana po, diskarte. Sumangil. Diskarte. Hala. Tabako? Di mo nag-orange ba? Di lahi po Di mo na. nag-orange? Di na, basta lilo pa siya. Di orange. Nayulis dagan ini. Putan no magoran. Halas nang lalay, luoy. Nga to ba? Ay, orange nga prutas. Kana ba na orange? Kana ba? Wala ka rin. Wala. Siguro na balit. Taro nga. Ano yung parang... Yung dahon ako na itang doon. Sama na eh. Orange. Nanajig orange. Kaya nagtala yung buta. Nagmulak na mo wish. Kuno ka. Mois alas 12 Kaya gabi mo kuno na mo. Alas 12 ra nimo bukan alam mo muta. Yung pasag mo nagkawatan ha. Ano mo buwak ka dali hapon ni mong ate manini. Salamat ka rin ng flower. Edit. Imong Mo gayan may imong pagmangkan igsoon. Manghud. Hi Ma'am Edith. Hi Ma'am Edith og Sir Longlong Buslon. Di ala ko sila ng lalay. Imuhang gwapa nga sister. Daghang salamat sa inyong pagtanos ng vlog. Dapos tirik si Mayor kay nangadyo man lagi pagbuhat kabada ba dapos upaw. Strategy dapos alyana di nakalimot ko introduce. Hi. Salamat Lula Lalay dali. Selamat lulalay. Salamat nakadami og flower. buwan na baron kanang naay. Toy. 6 kings. Happy 3 kings. Kita untuk ang buwak no. Kita kadum nga buwak. Tawag ka to. Kita na hagbay man na ganin ra nagbidyuhan.